Hello mga ka-viewers, guys. Niya na po may karon, niya sa simbahan sa kapunon karon alas 2:35 sa kapunon. Aniya kami sa uban sa akong baby. O uban sa iyang mga friends, o sa iyang ati Gaygay, Red, o Hindi ko makita. o si Chere. Salamat tuod guys sa inyong pagtanaw sa among mga vlogs. Bisan og mga jutay na mga panahon, jutay na mga time nga inyong gihatag kanako. Daghan kay salamat mga friends, daghan kay salamat mga viewers, friends sa Facebook, daghan kay salamat. May among kauban sa ikaon.